Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mibiya si Jesus ni adong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita miduol kaniya ug mituwaw. Sir, anak ni David, kaluy iintawon ako. Ang anak kong babayi giyawaan ug nag-antos pag-ayo. Apan, wala motubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, papahawaa siya, kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan, miduol ang babayi ug miluhod sa atubangan ni Jesus. Sir, tabangi intawon ako. Miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuwaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Ang babayi mitubag, tinuod ka na, sir. Apan, bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. Ug si Jesus mitubag kaniya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo, ug niadto dayong gutlua na ayo ang iyang anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw sa tanan, ilabi na gayod sa mga masakiton, sa anaa sa prisuhan, o ang mga taho na gabantay sa kini nga TV Mass brought to you by Paul Lines. Ang Ebanghelyo nato karon, dako ang iyang mensahe sa atua. Dako. Kay dako ang pagtuo o pagsalig. Ingon pa ni Jesus sa babayi sa usa ka inahan nga taga Kanaan. Apan, sa dako nga pagsalig, nahimo ang dako nga milagro. Naayo ang anak sa babayi. Naidako nga pagsalig o pagtuo ang usa ka inahan nga taga Kanaan. Tandaan ninyo, no? Mga igsuon ko, taga Kanaan. A Canaanite woman. Pasabot, dili siya bilong. Outskirt. Naa sa periphery. Apan, dako ang iyang pagsalig. Pagsalig sa kaluoy sa Diyos. Dako ang iyahang pagtuo sa gahom sa Ginoo kay Kristo nga maayo ang iyang anak. Apan, dako ang iyang paghigugma kay siya usa ka inahan. Kita, mga igsuon ko, ginahatagan kita sa ehemplo sa taga-Kanaan nga babayi. Nga feeling nato, dili kita bilong. Feeling nako, dili ako worthy. Kay usa ako kamakasasala.
Layo ang ako ang kasing-kasing sa Ginoo. Kayo sa ako ka simple, pobre. Apan sa kini nga ebanghelyo, dinhi nato makita nga the language of God, the language of mercy, because of that great faith, dakong pagtuo sa usa ka kanaanay tuman, nahimo ang milagro nga iyang giampo. This is a cliche, apan tinuod. Faith can move mountains. Faith can cross the sea. Faith can move the heart of God towards pity. Wala siya ang inahan na give up. He did homage. Nagluhod siya sa atubangan ni Jesus. Isa gani ang mga disciples, ang mga tinunan ni Jesus nga, hawaan na siya. Kisaba kaayo, ug kulit kaayo. That attitude sa usa ka inahan, kay makita nato. Ikaw ba? Kita ba? No, mangulit kita kung wala nato gihigugma ang ato ang mga anak. If we don't move forward, o makibaka, kung wala nato ginahigugma ang ato ang pamilya, ang atong nasod, no? We will not beg pagluhod. Kasabot, the woman also humbled himself. Nahiubos siya, nagpahibos siya sa iyang kaugalingon para lang sa milagro ni Jesus. Mga kahigalaan, mga kaigsuunan, this powerful image sa Canaanite woman nagpakita sa atua nga imposible ang tanan. Posible ang tanan. Imposible man sa ato ang mga mata, sa ato ang mga kasing-kasing, sa ato ang hunahuna. Everything is possible to Jesus. Everything is possible to God if we will cling on to our faith. Humble ourselves to God because He will always be moved with pity. Daghana, istorya, parables sa Ebanghelyo nga nakita, nabasa nato that God is moved with pity because sa dakong pagsalig sa mga taho nga naghangyo sa iya pabor. Naghangyo sa iya pagtuo. Pagtuo kaniya. This story of a mother. Nagpasabot sa ato apod nga, kung kagib apod na bitaw kita, parang bibitaw na ako. Kay murag wala man ni ayo, murag dugay man kaayo, ang akong gipaabot nga ginaampuan, ang akong ginaampo. Nagpasabot, ayaw. Ayaw hunong. Kung kita, murag gagipapon kita sa ato ang mga anak, sa atong pamilya. Ayaw intawon pod. Tanawa ang kalaban gani sa inahan. Kaya ang anak was possessed by the demon. She was not afraid. No? She was full of faith. Mao gani na yung backgrounder bitaw sa istorya. Dili siya bilong. Apan nagpakita ang iyang dakong pagsalig. And Jesus affirmed that you with great faith.
Ang pangutana sa ato karon dinmoy guha, dako ba ang atong pagsalig? Dako ba ang ato ang pagtuo? Na kung unsa man ang atong kaguol karon, unsa man ang atong kalisod karon, God will listen. God will make a great miracle sa ato ang kinabuhi. Unta, kita, ipakita nato kung unsa man kadako ang pagtuo sama sa pagtuo sa babayi na taga-Kanaan. Kay, nakita nato kung unsa ang resulta. Nakita nato nga ang Diyos mahigugmaon, maluluyon, o Diyos sa dakong milagro sa naay dakong pagtuo, pagsalig.